mo backtrack na mo before moments before ka na flip ba. Mm. Di ba na-meet mo ni Joseph ato? Oh, Di ba nag-meet mo ni Pandemic Joseph to, ato bay. niya? Nako-istorya na Jom actually. Unsa man? May tabo ato. Nagkailan Joseph tungod jud ni Al. Oh. Kami yung Al ang unang suod yun. Pak niya pandemic to murag basta birthday to ni kata nakanta sa bukid ba. Prince Ben ba? Prince Ben? Oh. To gipailas Joseph ato nga time nako niya murag nagsusumig maayo. Murag connect jud mi ba. Pero di pa ka ato na rehab. Wala pa bay. Pandemic pa to siya. Before pa to murag 3 months before or 2 months before na rehab ko. Niya mo to nag-share me about sa akong story kay naminaw siya day nako daan na gyud sa makanta nako. Okay. Moingon Joseph nako atong time ma. Minaw ko nimo bay. Dugay na kaysanan. Kanta niyo grateful ano. Kaya ako sa tanong ko sa vlog ato. Atong nga time niya. Moto nag-connect maayo, nag-stream about life. Mga after pila ka months to na play ko kalit.